Dito kos bayog mga igsuon, nagwali og sama ani, evangelistic. Hinggawas ang resulta sa licensures exam for teacher. Karon ang usa sa mga batanon nga dito nagtabang sa crusade mga kaigsuonan, nakapasarman. Di, pirting lipaya kaayo sa mga batanon nga naa sila'y kauban nga batanon nga ni pasar. Pagkahibaw na kung magkaigsuonan, mura ko og nahinangop. Ingong kuwa man diri karon ang nakapasar, pwede ko nimo tagaag number kay ko i-congrats. Ya pastor, mao ni number, tawagi. Sawa pa nako tawagi mga kaigsuonan. Nakahuna-huna bitaw ko hinanggaw ing ko ako ning komedyahan. Atong adlaw, Huwebes. Ingko hello, tubag siya. Yes, apparent mga kaigsunan nga, medyo wa pa siya ka-contain kay siguro mo pa'y pagkahibaw niya nga nakapasar siya sa board exam for teachers. Ingon ko, ma'am, congratulations. Yun siya, hello, sir, salamat, kinsa ning nanawag. Ingon ko, ma'am, DepEd ni. Yun siya, uy, yes, sir, unsa may ato. Ingon ko, ma'am, among gitanaw ang tanang mga nakapasar dinhi sa Sibugay, nangita mi og parehas nimog major, amo kang gipili ma'am nga maoy among kuhaon item diretso. Ingon siya, mao ba sir, pagkanindot ba na nga privilege? Dayon sir, unsa may kong himo? Ingon ko, ma'am, report ka dinhi sa division office karong Sabado. Ingon siya, hala sir, wa man gyud siya magduha-duha mga kaigsuonan. Ingon siya, hala sir, sorry sir, kung ano man ma'am, si problema. Yun siya, Adventista ra ba ko? Sir, ko daw karon og Adventista di kaon sa may naa. Sir, dili man mi pwede og Sabado, sir, kay musimba man mi. Ingon ko sa iyaha, na, magpili ka ma'am. Ikaw ra bagyod ang among nadesisyonan nga mao imong kwaon kay imong major mao ni unya imong rating mao ni ikaw ra gyud kandidato. Ug di ka mo dawat ma'am na narana nimo. Ingon sa sir, mahimo ba sir nga sa lahi na lang nga adlaw? Ingon ko, bitaw ma'am, si Pastor Boscato ni. Ingon siya, laina ni mo pastor, oy. Daw bi pastor, og niingon ko nga mo adto ko. Ingon ko, kahibaw ko, nga mo barog kagyod. Ginagmay nga mga pagsulay og tentasyon sa kinabuhi mga kaigsuonan. And here comes Joseph, ugmang gabi, ugmas gabi mas bugat ni nga tentasyon ang niagi. Giunsa niya pagbarog mga kaigsuonan. Ato ng tanahon.